Subling nahulong ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City human mahurot ang supply sa Sinovac. May nangabot nga supply sa AstraZeneca kagahapon apan alang lang kini sa mga health frontliners. Si Luan Mayrondina sa report. Nadawat na sa Lapu-Lapu City Health Office ang 1,200 doses nga allocation sa dakbayan alang sa second dose sa mga health frontline workers nga nabakunahan sa first dose sa AstraZeneca ni adtong Marso. Ang naasoy mga AstraZeneca vaccines gikinahanglan na usab nga madapat kay mo expire na kini sunod buwan. Apan wala pay nangabot nga supply sa bakuna alang sa mga senior citizen. Nahunong ang pagpamakuna sa mga senior citizens niadtong Lunes human mahurot-hurot ang 1,000 doses nga nadawat sa dakbayan sa miaging semana. Nahurot na gamay na lang kinahabilin, gamay na lang dili na gyud siya pwede nga makapabakuna og kanang group kay og imong ihatag nay uban nga mabalibaran gyud. So gihold na mo gamay na lang kay nabilin. No, we're waiting for another kanang supply. Sa pagkakaroon, muabot pa sa 1,900 ka mga senior citizens sa dakbayan ang nabakunahan sa 11,000 nga anaa sa master list. Karon nga nagkadaghan na unta ang nakumbinsi nga magpabakuna, ang supply na usab sa bakuna ang nagkuwang. Gani kaniadto ana lang sa kapin 5,000 ka mga senior citizens sa dakbayan ang na master listed, karon moabot na sa 11,000 kanila ang anaa sa master list. Gani, aron pagkumbinsi sa mga senior citizens sa dakbayan nga magpabakuna gayod, may gitanyag nga libreng sakay sa mga tricycle ang dakbayan. 40 ka mga tricycle ang gikuha sa dakbayan aron mohatod og kuha sa mga senior citizens sa mga vaccination sites. Hopefully nga next week unta matagaan na gyud mi kay para daghan nga senior citizen mo ato na sa health center mo tana kung sa sila mabakunahan. Kay nakuha naman sila, na master listed naman sila. Samtang moabot na sa 87.5% kung 2,071 sa 2,365 ka mga health frontline workers sa dakbayan ang nabakunahan na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.